Si Barangay Agay-ay, San Juan, Southern Leyte. Di pupunto na kana ko na ra bahay mo ni balay nila kan. Enjoy. Libre ni sa ka no, pa extra na mo. limos gani mga tao lagi. Ang kabataan. Kairo man. Sa ka bra, sa ka gamay pa ng kita. Ala. Agay-ay. Oh. Daan